there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Panalo Tracking Services. Ikalang Postal may buntag. Hinay-hinay na nga nagkaalaman ika nga in Tagalog. Ang mga taong nagpakaroon ingnon nga naa sila sa katilingban nga normal lamang. Apan sa likod ay doon na sila yung mga kalihukan nga tinaguan. Ang mga involvement o kalambigitan sa mga kalihukan nga buot mo pa hagba sa atong panggobyerno. Atol sa usa ka televised public appearance ni Pangulong Duterte kagabi, may gala tataw ug dayag ngayang hinganlan ang bayan mo na party list representative nga taga Davao, Carlos Isagani Sarate, nga siya membro sa Communist Party of the Philippines, nga siya nagkita-kita sila sa dugay ng panahon dihang mayor pa si Pangulong Duterte dinhi sa siyudad sa Davao. Dihang kapanahunan sa pagkamayor ni Presidente Duterte, ubay-ubay na nga mga kalihukan sa pagpabuhi o pag-release sa mga taong gikuptan sa mga rebuilding in pay nga ginahimo nilang hostage ug dunay mga negosasyon ug apil sila kabahin sa uban nga mga NGO. Kalkip na usab ang pipila karon nga naa representante sa giingong mga party list group nga naa karon sa gitawag nga Makabayan Black. Nitong kapanahonan mayor pa ang Pangulo sa Davao. Gikan sa mga hilit nga mga dapit dinhi sa siyudad ug sa ubang mga lugar dinhi sa Mindanao, usa nga gina-request ang Pangulo, Mayor Kanhe, nga mao'y mismong mudapit sa mga taong ikuptan sa mga rebuilding in pay. Gani nahimo pang ilado o nahimong public knowledge ang pagkasuod nila kaniadto sa namatay na nga si Commander Parago. Ug tungod niya ni nakaghimog kutay ang Pangulo sa kahibalo sa mga taong anaa mismo sa sulod ug ang koneksyon nila nga niining kapanahunan naa na mismo sa atong gobyerno. Nasudlan ang atoang kagamhanan ug mga taong dunay koneksyon sa mga underground world nga buot mo pa hagba o bagsak sa atong panggobyerno. Dili kalilong sa iyang kahibalo nga ang mga kasagarang nalambigit nga mga opisyal, tag-as o mga ranggo, mga front o frontahe nasayran sa Pangulo. Kini natingali karon ang panahon ngayon inay na maablihan ang mga hitsura sa mga nagtago sa mga ingong NGO, nagtago sa mga ginaingong party list nga mga naa sa kalihukan ug di man ugaling opisyal sila nga nagsilbing frontahe. Ang pagpangalagad sa atong gobyerno, usa ka serbisyo kana alang sa katawhan. Usa ka serbisyo kana alang sa panggobyernong mataron. Ug angayan unta suportahan sa tanan ang atong gobyerno. Apan kung doon na may imong gihatagan ug imong loyalty nga laing grupo, usa ka matang sa pagtraidor sa atong gobyerno ug pagtraidor sa atong bandera o Philippine flag nga atong ipanumpangan. Magpabilin nga questionable
ang mga pagkatao nining mga nasampit. Hangtod nga dili tataw nila nga pagawas ang kamatuoran. Apan sa Pangulo pa, magkaalaman tayo dito. Sa masukig tigpaminaw sa Radyo Rapido Davao, kamugyawhag namo mga higala sa pagpadangat sa inyong mga paglantaw, mga opinyon, mga opposing views aron nato kanang hatagag pagtagad sa kahanginan. Oras sa Radyo Rapido, Philippine Standard Time, alas 7:34. May gala may buntag ninyong tanan. Kumusta? Welcome sa atong tulumanon ang issue 17. Nining adlaw Lunes, tuig 2020, unang adlaw may gala kini niya sa bulan sa Disyembre. Sunod tuig na bunta mag-abot nini may gala pitsaha. Kumusta mo? Ato masuki mga binatintig paminawan nining kamuntagon. Pangaliyag panghinaot nga nining orasa nakita sa mga ayog Biskayng panglawas. Payuluna dagantang mga butang isgutan, mga issues nga atong hatagag pagtagad din kamo. Ikaw, ako, kitang tanan may kalambigitan. May galang kagabi mi gula si Presidente Duterte sa usa ka televised public appearance nini o hatag kini siya mga updates ilabi namin mga higala nining mga lugar nga napailalom karon sa ginatawag natog General Community Quarantine. Now, ang mga nangutana atong mga nakalabay, mabitaw tong akong giingon mga kaigsunan, nga ang nakaunod nga katong sa Executive Order number 62, ug di ko nasayop ha, nasulod nga ito may gala, ang halos usalag ka semana nga General Community Quarantine dinis Lakbayan sa Davao nga atong ikaingong may posibilidad kini may gala nga moabot ngadto sa katapusan nining buwan sa Disyembre tungod kay ang ato ang sitwasyon dinhi may gala sa atong siyudad sa Davao, ilabi pa nga nagakataas ang pagsaka may gala sa mga nagpositibo. Dili mahuman kining ni may gala sa usa ka semana lamang nga General Community Quarantine tungod kay ato may galang nakita sa trade lang daan nga ang pagsaka sa taas nga ihap mga higala sa mga nagpositibo sa COVID-19, no? Dini may gala sa atong palibot, in particular may gala dinhi sa atong Dakbayan sa Davao, na matigdan ka na midagan nga to sa tulo og iskabuan og palampas na. Human may gala gibuhian ang dili, no? Sa paglaroy-laroy pinaagi may gala sa curfew, gidili ang pag-inom pinaagi sa liquor ban. Na giwala to siyang tuwa, gilif og ang epekto mga igala tulo ka semana pasubra na tataas dito na na-feel ang pagsaka. Di ba? And so ala na to may igala sa itong panglantaw ang katong unang gika mga balita may igalang naghatag ang national kinini ang task force on COVID-19 implementor may igala si Secretary Galvez o usalang ka simana more or less, no? Lantaw na to dili ni siya may gila pasibo busa atong ikaingon nato mapanahon na muratag naglibog, di ba? Asay tinungod adto usa ra ta ka semana mag GCQ o hangtod na ta sa katapusan ining buwan considering nga ang nasampit may gilang order gisulod mismo sa executive order mangigal gipagawa sa atong city government sa Davao, di ba? And ito na napatunayan
na pamatud-an may gala nga mungadto kita sa katapusan ining tuig may gala sa general community quarantine niya. Ang nakalami no kay ang uban nga mga lugar na anunsyo gyud no nga mabutang sila may gala sa general community quarantine pananglitan sa taga Davao del Norte, di ba? Ang Davao del Norte may gala wa man to sila giapil, Davao City ra man ang atoang GCQ. Ang Davao del Norte may gala apil na sila nga mapailalom sa general community quarantine sugod karon adlaw pitsa 1 hangtod sa Disyembre 31. Ubang nga mga lugar may gala sa naisgutan ug inyo na bati ganina may gala sa balita, apil ang Tacloban, apil ang Iloilo City, NCR, no? Ug uban pa iligan na siguro tong apil. Unong ka mga lugar may galagwa kung masayop ha ang pailalom karon sa general community quarantine to include the National Capital Region. Sa bagay, kung imo may glan tanawon gyud kaning GCQ mas lugak man ni may galagyod kagilanggid lang gihapon sa modified general community quarantine. Manlamang nini may galang GCQ sama pananglitan diri sa ato sa Tacbayas Davao gipabalik may gala ang if impasse, di ba? Ang uban nga mga lugar ay doon na to kung doon na po sila if impasse para sa ila, but ang ato nga rin gipabalik may gala one to control sa bulk sa mga tao manggawas. Di ba? Na sayon man mo may gala nga ato ang siyudad sa Davao nag-implementar nining Safe Davao QR code o Safe Davao QR, meaning kini siya biglay kinanglanon sa asa ka mga entry points dire may gala sa atong siyudad sa Davao bisan pa sa mga mall, no, mga dagkong tindahan may gala QR code na gikinahanglan nila. Okay? Of course may gala nasayod na ato ang mga kaigsuunan nga pagitaan ka mag if impasse o dili ang pagpabalik ni ini may gala ilalom sa Executive Order number 62 kanayon nga ang atong if impasse under sa GCQ ibalik na siya. Siguro kumbaga understandable na nga ang imong adlaw nga paggawas katong adlaw gitugot ka tungod kay nagpailalong paghapon ta mga igalagaron sa general general community quarantine, di ba? Ang uban ay silang wala na lagi itong if impasse dili oy inumdumi nga existing pa ang executive order mga igala na nauno dito ang requirement sa if impasse o unsa ang use sa if impasse. Di ba? Ang use or gamit sa if impasse may gila para mopalit ka og mga medisina, palit kag tambal og kadtong mga esensyal. Okay? Ang use sa QR nga una na may gilang i-introduce nila before pa man na itabo nga ibalik may gila ang if impasse, yaingon silang for contact tracing. Di ba? So mas kumpleto na hinuon ang ino na to may gilang dagan karong panahon na gani. Padayon pa nila may gilang sa city government Facebook page, no? I mean sa ilang account, sa ilang web page mismo may gala dasig pa nga magparehistro na. Di ba? Gidasig pang magparehistro na mga kaigsunan sa Davao Safe QR. Aron nga dili sila magka-problema unya kay bisag asa ka halos may gagamit na og kana na ang QR code i-scan mo din niya na, no? Samtang ang uban wa pa man basig wa pa sila may gila maka-register na tong ilang pang-scanning, simpleng cellphone naman. Dunay apps nga gihatag may gila sa city government, no? Nga para mo gamiton ninyo. Of course, ang city government may gila di mag-provide, no? O kanini ang equipment tungod kay
usa lang siya may gila kayanong cellphone ang gamito niya, mag-register lang mo para sa dugang impormasyon katong mga number nga atong gihatag ngadto may gila sa kaninyo sa kahanginan, no? May mga queries mo din na mga pangutana, kalabot na ni siguro if kining pagrehistro na ani may ilang kung paunsa mo andar ng imuhang cellphone nga magsilbi na siya may ilang scanner, okay, na ng mga code mga igala sa nakaparehistro na sa gitawag na itong Safe Davao QR mga kaigsunan, di ba? So yan na manay gihatag, at least, no, kung imo namatikdan ingon ko mudagan og tulo ka semana ngadtos pataas paubos mga higala ang ihap. Although ang report is that gamay ra ang swab test and therefore gamay ra pod may galang nigawas nga nagpositibo. Kaya sa ato impormasyon na nakuha sa upat yata Dahol Region 11, no, upat ka mga testing centers or areas o facility, dunay duha lang yata ang nakasubmit as of cut-off kagahapon sa ilang miglang gipang test. May resulta nga 500 plus lang yata tong report nga nagpositibo amin gi swab test, and so gamay ra pod mga higala ang mga nagpositibo. In fact 10%, no, 500 plus ang nagpositibo 54. See, exactly 10% yun mga kaigsunan na to ang resulta. Now, kung nakasubmit siguro tong duha, may gila lahit na po ang mahimong istorya sa resulta, no? Now, atong panin ani umapuhon because pretty sure ko nga karong adlaw mga igala masubmit yun to. I mean, makasubmit sila og lain pamiglang ino na to nga mga resulta sa ilahang swab testing nga gipaygayon, no? Kagahapon adlaw. O sila ka-submit ni. Duha daw na ka mga testing facility ang wa maka-submit, and lawman nato may lang umapuhon, no? Musaka na po ni siyang niya. But ato pong lawman nga pagsaka may gala di isama sa pagsaka sa mga nakalabay. Okay? Kaya dako kay epekto karong mapanahon na mga igala ang pag-implementar sa if-impasse nato dinis Dakbayan sa Davao, di ba? Mabito to ang ingon mo igla, kung if-impasse imong ipatuman, automatic 50% ang mawa nga mga tao diya sa gawas. Automatic na siya, 50% ang mawa. Okay? Kung gusto lang yun na ito may nga minusan ang gawas sa mga tao considering nga doon na yung mga prueba nga ang resulta may galas pagdaghan sa mga tao sa gawas o pagpanggawas o pag resulta sa kadaghan sa tao tapuk-tapuk na bisan pa mo ito may galag mga mall, no? Mo ito mga barangay gani, that is why abuhangin may gala nining nakalabay semana lang something doon na sila ay gamay soliran kay usa tong ilang pang-apod-apod nga to nga wala na may social distancing. In fact, i-text to diri sa tuwa nga programa ta. Ang mga ingon ni ana bitaw nga mga butang. Now, kumauna ni siya idagan, lauman na to pangaygalan nga mo kubos-kubos yun eh. Although sa akong ikaingon, before pa man na test positive ang katong mga na-record nga ha, naka-multiply na sila maayo. Naka-multiply na sila maayo. Pero sa pagpakunhod, may galas pagpagawas sa ginamit ang QR, ginamit ang if-impasse, di na siya may galang maka-multiply pa. Kaysa pasagdaan na to sila may galang manggawas-gawas na lang. Di ba? Ayan. Pero sige lang, ay namugkabala ka kay doon na naman to'y balita may galang ng gawas, no? Nga padayon ang clinical trial mga higala sa
mahimong panangga kuno ni aning gitawag nato may gilang SARS-CoV-2 mo rin siya may gilang SARS-CoV-2 or COVID-19 nga usa siya may gilang ka virus matud nila, no, nga mo'y nagadawa inuntang atake sa ato may gilang mga importanteng bahin sa atong lawas. Hinungdan ang uban di kagwanta mga matay. Now, ang mga pagtuon may gila studio karon bisan asa nga mga ginatawag na to nga mga dagko nga laboratorio, no, nga gatuon abroad. Gigawas ang balita mga higala nga usa sa mga komponente sa ilang ingrediente. Yan. Mga ingredient o component sa mga ingredients ang melatonin. Okay? Muna may gila ginisgutan din nga ang usa sa mga ingrediente ang melatonin. But good news na karong panahon na may gila ginisgutan nimong melatonin. May naning balitaan kay samtang gawat-huwat pata mga kaigsuunan, no? Niya nang tambal kung gano sa gina siya kung gano sa gina siya may gila available sa market na. Nga doon na finality may gila kung pila gyud ka porsyento ng ilang efficacy or potency. No? Doon na mo ito inigawas nga na ay 90%, doon na inigawas na nga na ay 88% ang ilang efficacy or potency. Pero wala pa man yun may gala ginabaligya sa market. No? Ang mga nasod basig kung naaman paniguro lang nila sa ila. But ang good news nga itong ikaingon may galakay, karong panahon na, kung isgutan na itong melatonin, may balita may gala nga atong ipaabot na kaninyo mga kaigsunan. Base sa mga pagtuon, ang botog, kana siyang melatonin asak ha nagikuha, ay suppose, gikan kini may galaghapon, bagay tarang matambal, gikan magina sa mga herbal mga medicine. No? Diya, antod nga mix lang nila pero diya nagagikan. But may balita lang may gala karong panahon na kaya atong ipa-ila-ila nga ninyo, no, nga karong panahon na dunay usa ka mga produkto mga igala, no, kini siya herbal product nga naa ang mga sa mga ingredient nini na din may gala ang melatonin. Ba? May balitaan siya niya. Now, pero ang common causes may gala yun, bisan na sa ayaw sa nagisgutin ng COVID. Ang common causes sa pag-reduce mga higala sa atong immune system, kana bitawang sobra kang kuwag kag to. Di ba? Pag kuwag kag to, mawitaw ang mga doktor, advice mga higala, medical doctor, advice sila nga at least 8 hours. Mura pong tubig ba? Nga kinahanglan may galang inom tag tubig at least 8 glasses or more a day. Ang tulog ikinahanglan po nato pangahigala. Na the more guwag kag tubog to, the more mas vulnerable ka sa balati. Awa ba ninyo na mamatikdi? Kung sagad kang bilar, diba? Ngano? Luya ang imong lawas sa pagkabuntag na bilar ka, isa ka adlaw, madadapa, 2 ka adlaw, medyo laylay ka na. Short ang imong tog. Imbis nga normal 8 hours, ang imong tog, 4 hours, doon ay mga imong yan 8 hours. So, maluya ka. Sa pagkaluya nimo mga igala, ang resulta, mas dali ka takboyat o unsa. Ubo-ubo, sipon-sipon, kalintura. O kini may galang nasampit nga mga gipanghinganlan nato. Mo ni siya ang mga sintomas. Di ba? Mo ni mga sintomas may gala sa COVID karong panahon na. That is why ang uban magkasipon basta talikod-talikod na may gala sungsung sa ilong panikbang na to, tabo ng tama-tama nga way sound para dili ka murabag pangdirian ng tawa na nimo. Na kumusider ko ka adto ka doktor pa check up ka
which dapat ana ang buhaton, pero kapag hadlok lang ng tao kay wasil niya kag i-deklarang COVID. Or kung di man may gila COVID, basin unya kung ingno kang pahuway lang sa ka. Daw kung imong trabaho may gila daily basis ka, di patay ang pamilya. Okay? Patay ang pamilya. Mabitang importante na to may gila ang naa sa maayong tulog. Now, kung doon na may mga taong lisod matulog, na yung mga taong bisag usawag piyong pero ang utok mata, no? Wag hapon ka matulog ana. Okay? Taas man tuod ang imuhang pagpiyong sa imong mata pero gasigig tuyok ay imong utok, wala pa ka matulog ana. Ang tulog may galang insakto katong wa na kay kahibalugyos kay butang sa ninitabo. Mo na siya tulog. So, karong panahon na gikinahanglan nato mga igalang lig-on gihapon natong immune system. Of course, i-boost ang to ang immune system. Day ako may galang ipaila-ila nga na ninyo. Maayo ni siya may galang balita dinhi. Kay ani siyang nasampit may galang produkto. Ginganlan kini siya og sleep pasil. From the word sleep, yan, niya dugangan ni is IL murag asil. O imo nang idikit is sleep pasil. Okay? Kini siya may kala nasampit nga produkto. Usa ka nindot kini may galang makapadugang nimo sa imong relax nga matang sa tulog. Okay? Relax ang matang sa tulog. Unya ang mga ingrediente ni ani may gila usa din ha ang number 1 melatonin. Wayon na ay chamomile o valerian roots. Makatabang kining sleep pasil may gila nga mo improve ang quality, kalidad sa imong pagtug. Nga imbis mo isigag paglimbak magsigi kag di nakakasabot, mubangon ka, mo inom na magtubig, unsa pay magbasa-basa na lang para makapoy ang mata. Ay mga inguna na para makatulog lang. Kini may gila papahuwayon kag insaktong pahuway ni makatabang kay na dinha na. Nga ang epekto dili mapugos ang imong mata nga matulog. Okay? Basta tabangan ka nga ang imong lawas i-relax ug makatulog ka. Now, sa imong pagtumar ini mga higala, ang nindot lagi again kay naa dinhi may galang usa sa mga ingrediente nga ginatun-an karon ug mao ni ginapahigayon may galang mga clinical trials ang content ni melatonin. Maayo ni siya niya. Actually daghan may galang mga nagawas karon nga mga kung unsa-unsa na lang dinha niya. But kini siya may galang doon na ni agi sa mga isaktong pagtuon. Makatabang sa imo may galang pagtulog o malaski ka. Labi na tong mga taong kanang stress kayo bitaw. Tistingi ra gud ninyo ni. Relax ang imong pagtulog. Dali ka magatug, imong sandig lang nimo pila ka mga minutos nalibot na kas kalibutan. Napakanindot mga igala. Okay? Kung saan ni siya may galang pag-inom, isa na tus duha ka kapsula 45 minutos una ka matug. Suwayin ninyo ni mga igala sleep pasil. Mapalitin ninyo din na sa mga nag-unang mga butika. Wala may gala prescription na kinahanglan sa doktor. Ingin na lang sleep pasil. Ang spelling is L-E-E-P-A-S-I-L. Sleep pasil. Napakanindot may galang produkto kini niya. Unya kana maka-relax no ang imuhang lawas. Doon na po'y lain pang produkto pod mga igala nga mutabang sa pag-regulate, this time mutabang sa pag-regulate mga igala sa atong natural nga paghikatulog. Ang cycle sa atong natural nga paghikatulog. Okay? Ilabi na katong mahilig manakayan o ginaplano katong mabungol ka ba? Doon ay mga jet lag katong nagtrabaho kagabi di ay nindot para ninyo mga kaigsunan. Night tool. Night as in gabi niya butangan ni mo oil. So night tool. Napakanindot ni siya. Datong mga kuwag mga
kanang nagtrabahoan o gabi ha. Usapod gyapon sa mga ingredient may kala niani, dunay 3 mg content niani nga melatonin gyapon. So gatake ka na, dili man giintindi mo protektahan ka may kala against nining balatian ikadlukan na to, no? Pero protected ka. Wa taga ingon nga rin makaayo ha. Protected ka. Okay? Sa imong paggamit ni makaigsunan. Napakanindot ha. Napakanindot nga matang may gala sa mga produkto. Ing na lang na tool kung palit ka diha mga kaigalaan sa mga nagkadaiya nga mga boteka. Labi nang dagko nga mga boteka. Butana mo na amoy night tool or Slipacil. Lahi-lahi na siyang mga produkto. Kining night tool para ni sa mga gaduty o gabi, no? Nga kuwang kagtog o gusto nimo may gilang mas mapalagsik pa ang imuhang lawas. Nga katong doon ay mga nangabungol ka, no? Tungod sa kanang sakay kag eroplano, pag sakay sa eroplano may gila pating lali man ka nakasulod, mura kag isud sa drama na ba? Inak usog kay ugong may galas makina labi nang makakilig ka ng mismong tungod sa pako. Ay sus muruset. Paggawas nimo magsinagingsing lagi na imong dalungan. Kailangan po eroplano may gila pati sa baag makina. Although na po eroplano nga ang sound smooth lang, okay lang siya. Katong sa mga manakayan o nagapanakayan niya ni. Now, sagad, di man manakayan kayo kay mahadlok ng eroplano karong panahon na. Katong mga night shift duty bitaw, mayo ni sa inyo ha. Istingin ninyo, no? Istingin ninyo. All right? And sa ikatulo na to may lang ipaila-ila po din yung produkto. Katong magka-problema sa kuan kanang tawag nato ni ani may gilang sa imuhang kasing-kasing dapat nindot sa inyo Cardi Clear. Ayan, Cardi Clear. Kini siya may gila gikan sa Australia nga omega 3. Gikuha may gila ang oil ni gikan sa cold water fish. Bugnaw nga tubig nga isda rin no? Nga naa may galay contents o sulod nini nga lemon extract aron mawa may gila ang bisag asa mo sa mga fish oil nga naagyoy langsi pero kani siya may gila di mo matilawan di mo ma-feel nga dunay langsi kung muna siya no nga ang uban kayo silang mga fish oil no pero kini siya napakanindot mga kaigsunan nato so ay ra ninyo makapaubos sa kolesterol labi na kadto may lang mga kaigsunan nga gasaper o gitawag natong hypertension no atong may mga taas pud nga ino natong presyon mga kaigsunan maka-improve sa imong heart health o of course mo boost kini niya may sa imong immune system so ayon ninyo ni siya no adto mo sa mga butika pwede na ninyo mapalit bisan nasang dagko nga mga butika dako king tabang ni again kanang melatonin i-research ninyo mga igala okay sa mga pagtuon karon ining tambal COVID no ang melatonin usa sa mga ingredient nga ilang itun-an na kani siya wala tong ingon may galang makaayo para sa COVID pero mas nindot kung maayo nga doon na ka na may great protection. O, asa ka pa diha. Di ba? Napakanindot. O, sige. Suwayin ninyo mga kaigsunan kung halimbawa lang gusto kag smooth nga matang sa pagtulog nimo, epekto may gila tungod kay na kay mga stresses, Slipacil. Okay? Slipacil. Pero kung tungod sa duty nimo sa gabi, o mga jet lag, ano lang kalahian, night toll ang angayan nimo. May problema kasi imong kasing-kasing, taas ang imong level sa kolesterol, mga taong hypertensive, may gala sulay ang Cardi Clear. Mapalit sa mga nagunang butika, diin man sa tibuok nasud sa Pilipinas. Mabalik man lamang sa mga puslan kayo.
Oras may gila sa Radyo Rapido, Philippine Standard Time, alas 8. Balik ta may gila sa atong pag-iuban-uban. Good day, Sherlyn. Aslan ko, sir, musta na ang mortuary sukad na pandemic? Wa na ko'y update. Mo ba? Allows na. Saan pa man mong kusukan na pandemic wa ka na update? Pat na kabuk ang ato ang nangamatay. Wa na. Siguro dako na lang ang bayran, no? Pastila di po ko kagawas mo po gidangat po. Saon lang bitaw tuon na siyang na. Anyway, thank you ha. Thank you. Aning ato ang usa sa mga miyembro sa itong nagpanan por bida. Kaning pandemic po mo ay nakapandamay lagi. Daghan gid kayong mga nahimong pandamay. Among hotline may gala sa Radyo Rapido 0922 242-4802 ha? 0922-242-4802. Kanang kung bahin may gala sa atong mga issues nyo rin, dili mo text sa atong hotline na 0922-242-4802. Now, kung bahin ni ining ako ang ilang gina-introduce nga kaninyo, dako kay tabang ni especially ni kapanahon ng panamas pandemya. Ako nasya ko pagtanaw na ako mo usa sa mga ingrediente ang melatonin. Kay research tas melatonin eh. Bahin aning ingredient nga gigamit nila may gala para aning tambal sa COVID. Although bakuna pa na karon, no? Dayon na sila may gala gina-research day karon para sa tambal gyud. No? Ang melatonin usa din ha. Tan-aw na ko, uy, okay niya. Not necessary nga total herbal product na ingong ko not necessary nga doon ako'y gibati nga samaan ng okay to pananglitan. Pero the better kung ikaw ga antos ka suliran, okay to. Okay? Kani nindot nga mga imnon. Now, gani, i-recommend ang warning na ito nila nga rin, o mo inom ka, halimbawa, ga-drive ka, ga-operate ka o mga heavy equipments, ginadiscourage nila kung inom ani, kaya makatug lagi ka. So, ang dapat nimo ani inom yun, kanang timpahuay na nimo, na during working hours, ayaw na lang kay unya na ka inigabot nimo pagkagabi nga kanang dugay kay ka makatug bitaw na bitaw na eh. Ang uban mo inom pa og unsa nang mga ilimno makahupog pa nang katug. Padaot tay mong lawas ana. Ani kung medyo kanang problema gyud nimo may kala imong tug nga mabagan ka, i-recommend ako sa inyo ang sleep pasil. Ani Kana siya, recommend ako na sa inyo. Yan, sleep pasil. Ha? Para ko tabang. Ha? Baratura. Ang per capsule ni ini 16 pesos lang eh. Sleep pasil. Samantala, hadi pong night toll katong na mga jet lag kaniyo. Kani siya. 8 pesos ra ni ang per capsule. Okay? Napakanindot. Kani Cardiclear katong may mga problema ng hypertension. Ano yun? Okay, kani. Pila ni? 8 pesos kasi masayip ko. 9 pesos na siguro to. Alright, 8 pesos gihapon. Okay? Ano lang siya, pero ayaw na hiskuti pila ang kape. So, importante, matabangan ta. Tanan nga mga produkto may kailangan ipakita sa inyo, lon ni siya na ay melatonin. Okay? Tabang, mawitang ako nadasig ko may kailangan. Gano? Tungod kay makatabang-tabang ta ni karong problema nato nga pandemya. Makuyaw-kuyawan ko ta ultimo makailan nimo imbis maging lamano di ka na lang lamano. Siko-siko ka na lang. Na kumkumo no sam na lagi. Maanad unta kag halog-halog di ka na makighalog-halog kay anad betag biso-biso. Sa Binisaya na biso-biso halog-halog man na. Kakos-kakos ba? Muna siya gitawag nga biso-biso. Okay? Karon wala na. Putol ta tungod may gala niyaning niining nasampit may galang pandemya sa pagkakaroon. Okay? Pwede sa mild stroke mo inom anang sleep pasil. Kaning kung mild stroke ka, may iskutanan kang problema sa imuhang kanini ang hypertension eh. Dili sleep pasil, dapat Cardiclear. Cardiclear. Clear as in klaro ba? C-L-E-E-R. Niya, Cardi. C-A-R-D-I. Sa ibong heart ba? Niya, kabalo ka ang hypertension, bunga na sumpay na sila sa kasing-kasing.
ngano, the more kusog ang pressure sa imong dugo, tungod kay paspas ang buga sa imong kasing-kasing, inya may something problema na may cholesterol ka na diha sa imong mga agias dugo, mupiot siya. Simple lang kung example, hose. Pislita ra gud ang hose, di ba kusog ang sirit niya, may pressure ba? Pero kanang normal na niyang bangag sa pislita, di ba? Ang flow niya di ras tungod. Pislita gamay ang agi, di mo positive nga to. Muna siya kusog ang pressure. Okay? Para nimo car be clear. Okay? Kaning text nga rin nato. Okay? Dagang na-interest karon ni ani Miguel. Abi ninyo bisan ko kay bati, I would suggest tungod ani melatonin. Diri lang ko Miguelas melatonin eh. Pero while gatay kani ana Miguel, na kani aning tanan mga inuntang gipangbati nato sa tong lawas. Diri mo text akong hatayon kay di kawa na ko diri may mas program nato para ma-replyan ta mo ha. Diri mo take basta isduta nato ning atong ginapaabot sa inyo. Kay dako na kay tabang ni mga kaigsuonan, I'll tell you. Tabang na kay nato ni. Ana man daghang yung mga produkto may gilang dako kay tabang na nato, no? Sa tinuod lang daghang makatabang nato may gilang. Man lamang ang uban dili kayo nato hibaw-an. Okay? Ako, dako kayo kong pasalamat nga nakadiscovery ko ni Ani Miguel, usa sa mga atong amigo mi Dool. Kung mahimo yang para makatabang-tabang ko. No way nga makatabang siya eh. Tungod kay una, di man siya kabalo sa radyo. Ako nala ni Miguel, akong itan-aw, sir, ang pangutana, naman ay kini ni ang legal. If the registration number, if R40000, kadaghanan ni 5-4-4-7-5-3-9-2. Kada product lahi may ilang registration. Mao ni requirement. Okay? So gani ato ning ginapaabot sa inyo. Tanang product diri may ilang kanya-kanyang registration. This is legal may ilang produkto. Registered sa Bureau of Foods and Drugs. Okay? Sige, unsa man ang isli-pasil palita anak bisan walay resita ni, no prescription sa doktor, mapalit ninyo sa boteka, over the counter ni siya. Puntahan na lang sa inyong mga boteka diha. Okay? Puntahan na lang sa inyong mga boteka. O sa manugaling dagan diri mo may text sa akong personal hotline na 0922-242-4802. Kaya kung wala pa na abot din na sa inyong dapit para ma-inform na ko ang supplier ani. Bot na ko ni may gilang ako ning himo para makatabang punta ninyo kay gasige tag una-una sabi katabang nato niya ni taong problema nato sa pandemya, di ba? Kanang gusto kang mutabang bitaw pero ikaw po nagpanghadlok. Nawala yung pagtabang pati man ultimo doktor gani may gala balot taman-taman sa lawas. Okay, way gipili ning pandemya. Dili kay porkit doktor malukas tambal okay ka na, knowing may lang wa pay tambal ang pandemya. Ang COVID kanang mga iyang itaptan nga sakit na itambal, pero kana may gilang virus nga mosulod sa imo kana siya may gilang ang hangtod karon wa pay tambal. And ang gini estudyuhan usa may gila sa mga ingrediente melatonin nga naa dinhi ini. You see? So gusto tag protektado, no? Wa ko gingon makaayo mo protektahan ka lang. Di sorry ni. Kadto pang inyong problema nga nasway to. Kadtong stress kay ka, ay dako kay tabang ni. Okay? Iyang hapsayon ang problema na to sway to. Bisan way prescription sa doktor o resita, yes. Pwede na mapalit. Okay? Sige. Sige, irugta daghan. Good morning, sir. Balik ta sa tulay nga walay pundo. Kay ang kapa na ay pundo ang tulay. Kagabi pa ning iyang balik daw tas tulay nga walay pundo. O sige. Balikan na to ang tulay nga walay pundo. Ana. O say walay pundo kanang diha sa Davao del Norte. Maubitaw gusto nato may pa imbestigahan na. Maubitang gusto na ito maserang kisa itong mga kongresista nga dusi ka buok nga giingon may galang ni
Commissioner Belhica sa Presidential Anti-Corruption Commission, kay para ugwa na siya may gila ma-appeal, atong ipa-appeal. Di ba? Kaya no, di man pwede may gilang proyekto sa gobyerno nga gisugda na, way pundo pwede ba? Unya, giangkon ba yan na may gala sa mismong nag-propose, nag-identify niya na nga project, Congressman Pantaleon Alvarez, nga anang proyektuhan na iyan na proyekto niyan ko baya siya may gilang interview niya kaning Erwin Tolfo nato kapanahonan nga bilyon na ang pondo nagastos na anak, pero ang pangutana pila gyud ang pinakakantidad di ng tulaya, di ba? Pila pinakakantidad karon murag ni hunong yata kay way pondo. Ang tanong, nasaan pala ang pondo? Pareha ni pangutana ini nga text nga Rio si 3941. Siya, sir, good morning. Balik ta sa tulay nga walay pundo. Kay ang kapa naay pundo, ang tulay wa pa. Pandamay. Wala na ang kapa. Nagkapa-kapa na. Okay? Kay kamura may giluto sa galingon ni mantika ato. Mura gud katong Rygens, mga investment tanan din na may gila. Inyurang mantika ang giluto ato. Tinuod mag ito primero may gila kay gamay pa, matagan dito gamay kay mubukan man si babaw. Pero pag abot katong duwa ka na si babaw may gila sa ako na hasa mo na mangita sila investor. Ibang atong mubutang og puhunan dito. Now, ingon pa niya may pang kapa, may pondo pa, pero ang tulay wa pa. Kung siya wa pa'y pondo, kana may gila mo na itong ipangutana ngadto kang Congressman Pantaleon Alvarez kung unsa ba gyud ni og sa DPWH, atensyon DPWH, unsa man gyud nang tulay diha sa Tagum nga tulay ni Congressman Pantaleon Alvarez, iya nang project. Okay? Unsa ba gyud na DPWH 11 human gyud mo, no, kinsay ga tugot ninyo diha na ngayong implementar ngawa diha ang kinatibok ang pondo. Pwede ba gud nga ang pondo may gala tagi-tagihon? Pwede i-release tagi-tagi, di ba? Pero dili pwede may gala nga ang project gisugda na ang pondo ato pang una-unaon kada tuig kay ato pang supayan. Kaya di ito, insertion. Kaya di ito, insertion. So, kung naay ma-insert, naay pondo. O way ma-insert, way pondo. Masin mo ninitabo diha. Daw, karon ang taga DPWH atong pangutana. DPWH, dire sa Region 11, unsa may tinuod ani, naa pa nay pundo o wa na? Okay? Gitawagan na to, may ganang atensyon. Tinatawagan po natin ang atensyon ng ating butihing komisyoner ng Presidential Anti-Corruption Commission, Commissioner Belhica, sir. Dumating na ba sa inyo ang impormasyon na mayroon kaming proyekto dito sa Davao del Norte, hindi Davao City sa Davao del Norte, 1st District, na hanggang ngayon hindi pa natapos. Ay yung sabi nila, ang program of work nila, ang proyekto matatapos noong 2018 or 19, May 4, wa ko masayo kay mao tinakabutan silang billboard. Okay? Ito, ang laki nito. Billion po ito, Commissioner Belhica, sir. Baka po hindi ninyo alam ito. Ay, di bale. Di bale. Kayong nakikinig mga kaibigan paki-text na lang ninyo ang 8888. Inform ng ang 8888 so that ang 8888 sabihin
mapunta doon sa yung task force na ginawa ng Pangulo, headed by DOJ Secretary Minardo Guevara, para maimbestigahan ito. Okay? Para maimbestigahan na ito. Kasi talagang ako, may kutob ako dito na talagang may milagro dito. You could not imagine, ang laki ng proyekto ay hindi matapos-tapos because parang wala atang pundo. Bakit ganun? Pwede bang ganun? Walang pundo? Ang laki ng proyekto. So I am calling now the attention of Commissioner Bilica. Sir, babaan nga ninyo. Bumaba kayo dito sa Region 11. Una, hindi ko kayo turuan, alam na ninyo ang trabaho ninyo. Dapat tanungin din ang Region 11 regional director dito. Bakit pumayag sila na umpisahan ang proyekto kung wala dyan talaga ang pera? Okay? Pinaumpisan ang dahilan kung bakit parang bao ang implementasyon dyan at hindi nga natapos on the date scheduled of completion because po walang pondo Kayo po ba'y maniwala na ang delayed completion of that project because may bagyo? Bakit kailan ba tayo may bagyo dito? Tagal na nun Pablo, di ba? Wala naman. My goodness. Kaya dapat maimbestigahan yan. Ikaw ngayon nagtanong kung may pondo. Ito itatanong natin sa DPWH. Kasi ang pondo ng proyekto, halimbawa per region, sila ang humahawak Nasa sa kanila. Yung congressman hindi. Pero alam nila na ang proyekto, alam nila na may proyekto, alam nila na may intended pondo para sa proyektong in-identify nila. Alam nila yan Di ba? Kaya ngayon, itatanong natin sa ating DPWH, ano ho ba talaga ang totoong istorya dito? DPWH Region 11. Regional Director, sino bang Regional Director dito? Ano ho ba talaga ang katotohanan dito? Yung tulay dyan sa Bitagong. Ang lakad po na halaga. Di ba? Kayo alam niyo yan magkano ang budget yan At ito ang masaklap. Pumayag pa kayo, ang requirements, di ba may requirement kayo dyan sa DPWH na ilagay talaga sa billboard lahat ng mga impormasyon na dapat ilagay dyan kasi kailangan ng taong bayan yan. At yan talaga ang requirement. Kung hindi ho ako na nagkakamali. I do not know kung anong yon regulasyon na requiring you to implement doon sa may mga project na makalagay doon ang pangalan ng project, sinong kontraktor, magkano ang amount, anong taas kung kalsada ito, kung tulay ito, ilang days ang working period. Di ba? Magkano ang kabuuhang halaga, the cost of the project. Pero sa kanila, wala nang cost bakante. Parang doon pa lang talagang questionable na nakakapagduda na DPWH, anong nangyari po? Bakit hindi kayo nag-report doon sa ating Pangulo? Mr. President, kami po ay nagtataka bakit wala itong open ang budget nito. Magkano ba itong proyektong to? Dapat nag-report kayo Kung hindi kayo nag-report, kakunsaba ho kayo. Di ba? Kakunsaba ho kayo. Kaya nga tinatawagan natin, we are now calling the attention
sa Presidential Anti-Corruption Commission, Commissioner Bill Hica, sir. Sana po makarating ito sa inyo. Sana po ito ay maimbestigahan na ninyo na mabilis para hindi sabihin this is ang tawag niyan, yung result of political ano ba? Yung political bickering, lalo naman political bickering dito eh. Di ba? Ang problema kasi diyan yung proyekto inumpisahan nung Speaker of the House pa si Pantaleon Alvarez. Nung natanggal pag Speaker of the House, wala nang galaw. Anyari po. Kaya nga po, nagtatanong tayo, dapat po, mabilisan na yan. Kasi baka sabihin, pamulitika na naman ito, bubuhayin na naman ganyan kasi malapit ng eleksyon. Hindi, kaya ngayon, sa next year pa ang filing ng Certificate of Candidacy at matagal na natin question ito. After, before ng election, in fact, tinanong na natin ito. Di ba? Because hindi ito yung proyekto na kasama doon sa sinasabing build program po ng ating gobyerno. Hindi yung ito. Kahit talagyan nila ng train dyan, yung mga train, di ba may train? Ibig sabihin tax sa reform, ano yung meaning ng train na yan? Ibig sabihin programa, proyekto po ng gobyerno yan, nasyonal. Hindi ho yan. Kasi kung programa ng national government yan, yung pundo na yan, matapos man ang pamunuan ng Pangulong Duterte, patuloy yan. Kasi andyan na yung budget. Walang pwedeng makapagpigil ng pag-release ng budget maliban na lang kung meron ho order ng korte na i-hold yung pag-release ng budget because mayroong reklamo po. Yan lang ho ang exception dyan. Kapag wala ho, hindi pwede po. Dapat naka-intact yung pondo dyan. Kung kailangan i-release yan. Kung yan ay progress billing, depending on the percentage of completed work po yan. Di ba? Para ma-release yung equivalent amount doon sa completed work. Pero pagka, nasaan ang pundo dyan? O di ba? Kung halimbawa na walang pundo yan, bakit nagkaganon? Bakit pinayagang umpisahan na gawain na ang pundo hindi naman pala kumpleto? Regional Director, anong nangyari na dyan? Kaya nga, tayo kuminsan, wala na paano pa tayo naman maniwala sa kanila? Di ba? Kaya sabi ng Pangulo, mayroong korupsyon sa DPWH. Diyan po nila nakikita. Diyan nakita ng gobyerno, ng ating Pangulo. Kaya nga sinasabi niya, ganyan ang nangyari. Tax reform, tax reform acceleration, tax, meaning yung train na yan? Basta train. Tax reform, padamay na yung train na tax reform, acceleration, and inclusion. Ayan, pala ng sinasabing train. Alright, inclusion, meaning kasama. Di ba? Pinupunduhan po ng buwis ng bayan, ng gobyerno, ng tao, ay ang pundo na yan. Sa bagay naman, wala namang programa, proyekto ng gobyerno, lumabas ang pera, galing sa kanilang bulsa. Meron bang ganun? Wala naman siguro. Talagang galing yan, may gala, mga kaibigan, dyan sa buhis ng gobyerno, ng tao. At nalikom po yan ng gobyerno. Kaya ako hindi naniniwala na walang pundo yan. Ba't nagkaganon? Kung yan ay proyekto may gala sa atong gobyerno nasyonal, nasaan ang pondo niyan? Tanungin natin, ang DPWH, nasaan ang pondo? DPWH po.
Hoy! Nakinig kayo? May pagpaminaw, may pa si Ma'am Honey Joyce Libre. Naminaw pa, magandang umaga po. Shout out po kami. Yan, dyan sa may Governor Rene Rosso. Happy viewing po ka Ma'am Jocelyn Billones. Morning sir. Including kang Sir Arnold Rocaberte. Good morning Sir Lindon. Ma'am Roselyn Galon. Good morning and God bless po. Thank you po sa panood ninyo. Ano ito? Sir, pwede ba na sa mga senior citizen, edad 60 pataas? Kanina, yes! Wala ni. Mas nindot gani, hinuon ni. Labi ka, pagka-edad ka, pagka magka-edaran ta, sagad manggod, asa gasugod may galang hypertension. Di ba pagka-edaran na ta, magsugod ka na galing 40, ingon pa nila, life begins at 40. But ang totoo is that, na pagka magka-40 ka na, andyan na, umpisa na sugod na nga imuhang mabatyagan ang mga sakit-sakit. Number 1, imong bation, aray ko, arthritis naman ko. Sakit naman akong mga lapalapahan, bukol-bungkol nga rin. Senior citizen pa, di pwede. Pwede po ito. Sir, pwede ito. Ha? Ayan, napakaganda. Ito po. Ayan o. Sleepasil. Okay? Para sa mga may problema sa hypertension, ito po. Pero again, itong sleepasil at nitol po, hindi ho pwedeng inumin ito while kayo mag-drive at saka nag-operate ng mga heavy equipments. Baka imbis nag-operate kang backhoe, engineer all, ang imong kubkubo na lubot tas dump truck kay nakatog na rin ka. Kuya na siya ipikto, i-relax yung kag maayo. Yan siya. Napakanindot siya. Basta after may gala sa ato ang program, ang utanang buhabahin na niya ito ang mga produktong introduce niyo gala. Dili mo sa akong hotline, personal na ko, para ma-reply ta mo. 0922, I'm sorry, personal na ako, 0907 121 8504. Ayan, ako na. Now, kaning 0922, dili na sa istasyon, mabilin man eh. So, inigbasa na ko, mabili na siyang niya. Ha? Taga na pangutaan na dre, Engineer Raul. Uy, dami na. 9299, good morning, Rapido Lindon. Aslan ko, apilta sa GCQ, hangtod 31, sure, apilta. O ang Davao del Norte, apil na. Okay? So, apil na siya. Doon na ipagawas man daw to. Lahi po ni style na to ni Governor Edwin Bahid. Ang sukat pa rin may gala sa una, pag mag-GCQ ka, gipang-alaw naman ang mga tugsibahan. Di ba? Doon na yung mga opisina, gipang-alaw naman na. Okay? Pero 25% lang. Kung let's say for example, ang imuhang simbahan, example lang, ang sulod anak kinatibok ang 100, ang 25% anak, 25 ra ka buok. Kaya ang 50% katunga may 50 sa 100. Okay? Now kung 30 ang sulod sa imuhang simbahan, ang katunga anak mga higala 30, 15, 7 og tunga, nabay 7 tunga na tao, siguro 7 tunga na tao. Ibutan ko na 7 or 8. Okay? Anak na siya, ha? Pero ang kang gobernador Hubay may lang ipagawas lahi kay ang ipagawas niya is 50%. Uy, sukwahi man itong dapita. Asa man na siyang dapita nga rules. Kay ang ITEF rules may galagaingon, pag GCQ, ang ialaw pagngantog simbahan, 50% sa iyang totality. Pila ang capacity, katunga anak, muna siya 50%. Okay? Ambot kay ang ato karon may galag dapat ang itugot karon may 25% naman, ang 50% katubang modified. Ang ilaha dili man modified. General as in community quarantine parehas Davao. Na ambot sa una na. Good happy viewing day ka Ma'am Gloria Tuason Pinida. Morning Sir Lindon Amping. Thank you po. Thank you. Para sa bayan, para sa inyo. Mag-aamping po kami. 4273. Matod panikyam ko,
Gibaboy kuno ang iyang anak. Kisi Kiamko. Dili to si Kiamko. Si Eupimia Bagila. Kulyamat. Gibaboy kuno ang iyang anak sa mga sundalo. Siya ang gababoy sa anak niya. Kay og tarong pa siya nga pagkainahan, dili niya konsintihon ug itulak ang anak kamusulod sa NPA. Gipakuha paunta to niya og maestra o doktor ba o engineer ba karon. Unsaong Armalite maninoy gigunitan di patay noon ang iyang anak. Mao niya sala ron sa gobyerno ingon pa niya naging bayani. Nagarbo pa siya namatay ang iyang anak may galas pagrebilde. Kay bayani kuno. Asa kakakita ginikanan. Ug namatay noon na may galas sundalo nga naa siya tawgo na to siyang bayani. Pero namatay siya may galas kontra sa gobyerno. Nabayani na. Karon pa ko. Karon ay po ninyo. Abi ninyo, kamo mga ginikanan, luoy ban. Kay giingnan ta mo, gako sa una, ni kuyo pa ko may gala sa bukid. Kay kana sila sa una, ako ra nang kauban ng tulog. 14, when I was 14-year-old. Kauban ako ni sila sa bukid, may gala sa mong payag matug. Muhapit man, kapoy kay si baktas. Muhangyo og panihapon. Paghangyo panihapon, lutuan po sa akong inahan. Puriya damag, toras lang kalibutan akong mama. Lutuan na. Panihapon. Niya, pagka magpanihapon, istorya-istorya. Taod-taod. Kapoy na, mga toge, pagkaugma. Umana po. Maingon man po nga, kanang manang, pwedeng dirilami ka to. Oo. Ang sabay, problema diha. Tog, tapan mo engineer. Ang ilang Armalite, sa una, dili pa, minus pa ng Armalite. Wapa ko kita ng Armalite sa una eh. Pulis o sundalo lai. Ako makita ng Armalite sa una. Ang ilang bit-bit kaniya to, carbine. Kanang buto bitaw, pik, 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 pik. Maputoy, pero katong carbine nga into, katong rapid, murag Armalite po. Mapanidala nila ganyan to. O 38 nga di bola, nga pistola. Wah, kita bigla na igasukbit o 45 ka itong panahon. Kung recruit, gi-recruit ko. Yes. Nagid sa akong mama, niya kaya kong inahan, sa kaniyang tumanggod, ang yun ang imuhang ginikanan, unya, hindi masubot, okay ra. Gi-recruit nga, kuyugon ko. Niya sa akong mama, ayaw in tao, kay tabang nako na diri taon maumami para mabuhi. Wa pud mamunggos. Tuta moagi sila dito may pagkauna mo pud. Mingon nga na itubig diha painom pud. Tanan mga mangagi nga to. Bisan pa may sibilyan mo kalito gili mas kasada mong balay. Nangami tubig diha lang. Na. Wa tay pili bagel pagatiman sa tao. Kana kay kung akong inahan medyo dauton pug utok pag ingong amo ni dalhon imong anak na kay amo ning i-training kay ato ning kontraho ning gobyerno gidaw-daog tas gobyerno dag bayran ni ingon tong inahan siguro nako sige dalhanan ninyo ama bitaw wa gyud itaw may glamingon akong inahan pero sa Kulyamat kongresista na dapat na sa gobyerno. Yang anak di ay tuwa may galang dito ka, pasaan o Armalite, na-enkwentro na itong Sabados, mga sundalo dito sa Marihatag, namatay. Sus, kay iya namang gideklara may galang garbo kuno siya, kaya ang iyang anak namatay na himong bayani. Daot pug-utok ng inahanan eh. Di ba? Ay, nako. Ayan. Karon nagkaalaman na si Presidente Duterte may galang, may palag na. Iyan ang ditumbok si Kaloy Sarate. Tapos, si Presidente Duterte, di gina niya maliba. Kinsay mga tao may gala sa unang mayor panas Davao, nga mooy muhangyo sa iya, mag-meeting-meeting sila. Uban may gala sa mga grupo ni Commander Parago kanitong panahon. Nausa nga ba po mong ibaw mo ang Presidente, taga Davao, ikaw taga Davao nga,
naa ka ni anang wala-wala, di ba? Nahibaw ng Ginoo ko. O di, gibulgar na sa presidente, gingan na niya si Sarate. Na membro may gilas Communist Party of the Philippines. Hangin, tagong kaingon, kani partido, wa man ni problema para nako. Pero, sa uban man gud mga kalihukan, kani atong mayo pa ang presidente sa Davao, makita nimo may galamangod ang ilang link dito sa mga gapasan ug armas bukid nya na si presidente di na nimo maliba na Pinoy pa hinuon sa una o ginsabay presidente si Marrojas pananglitan man o gidimala si Digong kaniadtong panahon ay wa gi kabang kaagan si Marrojas unsay tinud-anay may galang nahitabo karon magpa-astig-astig unya pabarog nga dili lagi daw kuno sila may gila mga pronte di daw kuno sila mga mao ni presidente Duterte pa libao nimo nga mao man ay gina-contact in tao ni Parago kaniadto gisugo tong paisan dagan nila nako ngan lang ngadtong panahon may gila abot og nakahinumdum kaapas pa mamo kadto bitaw general may gila nga siya ay commander sa engineering battalion diri may gila sa Malagos man siguro na sila sa una General Obilio hinumdum mo ato og kadtong iya may gila badibading nga si Captain Monte Alto gibirato sa mga rebelling NPA sakop ni Parago gidalas bukid pila ka buwan to may lang hostage sang to negotiation og sa katapusan gi-release na ako nga to mismo pag-release okay ga-cover mi in fact dala nako tong among Marti kanito I was din sa GMA Super Radio pa ko ako'y nanguna may gala sa among mga kaubanan nga full force mi dito except ang mga angkor akong ibilin okay gamarti mi ato way putol among broadcast ni ato may gala ultimo hulog singot amo nang ginawlagway dito na ako nakita kay speech si Commander Parago ato pagsugod na ay very familiar to me mao may gala gitunol nilipot dito sa likod atong makeshift nga stage gilipot niya nga ato may gala gitunol sa likod ni Commander Parago tong gibasan niyang SWAT nangayo ganing pasaylo si Parago nga niingon siya patay na mas Parago ron niingon siya pasaylo ako ninyo kay pagsugod ni basa di man siya makaporma kayo kay una dili yang penmanship dili yang writing ba maglisod siya basa ingon siya mayong hapon dugay niya mga sumpayan ingon niya pasaylo ako ninyo ha kay dili ko anad nga motubang sa daghang tao actually daghan media lang daan may gala full force ang tanan mga media halos ngadto naapay kauban may gala mga pulis ug sundalo ginapasakan na walay armas apil dito uban pang apil may gala sa mga sektor no nga ni apil sa negosasyon nato mga panahon na hangtod na materialize dito tapok dito na ko ay kani adto may gala nga mga kapanahonan naapa sila sa college days nila kita nako sila may gala na kanunay dalan ug di ko nasayop LFS kadtong bataan nato kaniadto okay and LFS anak unsa nang ubang organisasyon basta na may gala sa wala-wala nga nas karsada mabitaw kay nguntang kini sila mga kanang ginaingong front di yan nimo nahi ka lalis di yan na nimo ikalalis katong mga nasayod pero inyo man ang trabaho di man ang trabaho na mo media may galang ring manukan-tukan ni kung unsay aktual nakita na mo mura amo ni bawaan nga rin di rin na mo taman kay di na mo gustong magkaaway ning duha ka mga bahin okay bitaw na ata sa tunga media one half dia kas one half mag-agi okay alright sige so much na niyan may galang tong isgutan kaya ato kan tong i-react tong 9208 good AM Sir Lindon
ani ako opinion karon kay klaro naman kayo ang nahitabo. Dapat mulihok da ang gobyerno aron pahamtangan og silot ang leftist congressman. Basin hanggang issue o balita lang taan eh. Salamat si Juning ni. Thank you Sir Juning. Salamat ng imong ipaabot nga concern pod nga rin. Bahala na din ni ana may ang mga otoridad. Total ebidensya may magdaog. Kung mapamatud-an may lang do na ebidensya, kaya again sa ako may lang giingon. Ang Communist Party of the Philippines is a political party. Sama pod may sa mga exist karon nga political party. Mao na siya. Now, ang problema lang sa Communist Party of the Philippines na sila may galay armed wing. Ang armed wing nila mao na silang mga NPA, New People's Army na sila sundalo. Karon ang sundalo lang gitawag ngono na sa bukid, sundalo kuno sa katawhan. Ang problema nga nung nag-exist sila ug naa ni nga grupo. Para unsa man nga ang atong gobyerno may galaw sa raman kana siya pangutana gud dinha nganong naa na siya. Ug nga kaning ilahang armed wing mao ni nakigubat sige sa atong mga gobyerno, sa atong kasundaluhan, kapulisan. Muna siging nakigubat, nangambos, muatake. O di ba? And so ang ilaha may gilang partidong komunista nakalink may gila partidong komunista sa Pilipinas or Communist Party of the Philippines nakalink sila may gila na itong mga tawahan to. But being a member sa Communist Party, a political party may gila, there is no crime. Walay krimen din na. Kaya imuha man ang belief kung asa ka partido mo ito. Kaya no person can be in prison by reason of his or her political belief. Maliwanag sa konstitusyon natin yan. No person can be imprisoned by reason of his or her political belief. Kung yan political belief may Communist Party, nothing wrong. Pero being a member of the Communist Party, inibawan may lang doon na sila yung mga armed wing underground, niya nagahimo ka og supply kung unsa-unsa ngadto, that's another story. Okay? That's another story. Labi na kung nakakas gobyerno. That is treason. Okay? Treason. Betrayal na siya. Treacherous. Okay? Doon na may galay imuhang treachery nga ginabuhat din na with sa kalihukan may gilang treacherous act ng himo o sa kamatang may gila sa pagtraidor nimo sa imong nasod. Okay? That is why treason. And that is punishable by Philippine law. Maliwanag yan siya. Okay? Good morning, Sir Lindon. Tibaya lang sa tanang tigpaminawan din lang sa 1017 from Andoy ni sa Di Oro. May buntag ninyo taga Davao Di Oro. Okay? Naraba po'y pagsaka ninyo, di mo ma-absent po permintis na nagpositibo sa inyo. Halos na po perminti kada adlawng gawas. Nakakanat ang maayo ni may galang virus yun. Saan? 4795. Morning Sir Lindon. Unsa to sir, tambal para sa kasing-kasing o kolesterol? Di man good maklaro. Pwede sir, ma-text. Sige, unya. I-text na to sa imo. Kuan, kaning di maklaro po lagi daw di sa Di Oro. Sa Lapitas Di Oro. Sige lang, hapit na yun maklaro. Hapit na mo gamit atong baguna mong transmitter. Bantayin lang po ng inyong radyo basig mulbo na po na sa mulbo na po na sa kusog sa signal. Di ba? Di ba? Dili na mulbo kung nga mo transmitter okay na kayo. Di na mulbo. Ang inyong pagpaminaw, naarakas tumod na mo, dire mo na siya. Kaya di na tinuod nga mo ulbo, gindot ng kaya signal. Binaw ang rato eh. Okay? Sige. Dayon, ito pa. 2514, Sir Lynn, nakasulti ka o 8888. Mutabang ba ni sa among problema diri sa among dalan? Diri sa Purok Masaya. Kay gikan
Kiyalaw hangtod tamugan lapok kayo. Murag wa ayatay corruption ana. Kay kaning 888 for corruption lang ni siya. Okay? Ang akong advice ninyo kay sakop dahil is Davao City. Okay? Wa maghabulihok na inyong barangay kapitan. Pwede mong muadto City Hall na may mga sa bagay karon. Programa ni Mayor Sara sa radyo, kuala na ninyo. Akong ihatag ng programa FM station man na. DCDR, Davao City Disaster Radio. So ganun lang frequency. Pwede mo mangutana kay naghatag sila number. Sige lang ihatag nako na ug di karon ug may hatag nako ng ilang contact number din na. Pwede ninyo i-report. Nagaprograma si Mayor Inday din na. I-report na basig nagtugtog po ninyo ang barangay official din na, barangay kapitan mo nang wa na ma-report sa atong mayor. Kaya bisan pag dili na simentohon, magrabahan man lang okay na na. Di ba? Kanang asa na 87.5 o ayan paminawan niyo na FM 87.5 FM ha dili AM ban kani mo AM man eh pag FM ka idaya lang 87.5 inyo na madungog diya si Mayor Inday Sara nya naghatag na sila ilahang kanini ang hotline nga text para makasumbong mo to kay di wa na may panahon karon mo tag City Hall bawal man. Ngayon, naaman tamay galay ng pandemya, so walay face-to-face contact. O, pwede na lang mo din paabot sa reklamo. Ha? Masig, wapod kasabot ang inyong official din na si lihok ko na ninyong problema din. Pakasimple naman. Kung lapok na siya, siguro ang tubig, diha po gaagi sa inyong dalan. Himuig kanal. O, diya, ipaabot sa ito ang itong official para ang city engineers may trabaho, anak. Okay? Kanalan sa kilid para ang tubig at tumagis kanal, grabahan ang kanang gakalapok o di ugap. Di man ta engineer, kinahanglan pa ba mahimong tang engineer para kasabot sa pawgo ng lapok, engineer all? Di naman kinahanglan na siya pa magka-engineer pa ta. Kana lang malapok yung maayo, wapay graba, ang tubig gasagol din na may gala sa imong dalan kay way kanal. Pag sige ni mong agi-agi, pitak-pitak, yun na, lapok yung aboto na. Pero butang yung kanal sa kilid. Niya ang style sa inyong karsada, pinabugdos to nga, para ang ulan mo atos, dagay-day side by side, pagrabahi, di ba, uga. So, dali rana. 8165, Glory M. Solindon, aslang ko, o nakaabot na ba diri sa kapalong na dambal? Pangutahan na lang mo ha, pangutahan na lang mo diya sa kwan. Pangutahan na lang mo sa mga buteka, no? Sa mga dagkong mga buteka. Pangutahan na mo, 2279. Guys, good tanig. Sa mga tambala, sir, para sa COVID. Dili na para sa COVID, ha? Klaro na, basig maingon mo, uy, na para sa COVID, gingon lindog na to. Dili na para sa COVID. Doon ay komponente sangkap ani melatonin. Nga, usa sa mga gi-estudyuhan nila, kabahin karon sa mga clinical trial para sa kaning ni ang vaccine, bakuna, o sa regular tambal yun. Okay? I-research lang ninyo, i-google lang ninyo, melatonin, na isangkap din hini mga higala. Okay? So, dili lang kay natay sakit minom ka na. Pwede kang mainom. Total naman, why side effects di mga higala? Na nas butika mo palit ninyo. Okay? Dito mo text ha, anak ko oras, dito mo text na lang sa akong personal hotline ha. Balik mo kung di na ako matubag inyong pangutana 0907-121-8504 personal hotline nako na siya. Okay? Dinhin lang ko taman mo banos na may ilang Luego Todo ubanin niyo may ilang si Rapido Istong Nestor Gaballes ha ay mo di basta-basta pertira bagyong pugihan murag si Arnold Schwarzenegger yun akong ay nako dami pang mabugtas niya. Ha? Grabe. Bitaw, si Agaw Edgar Paner sa day una inyo makauban mga kaigsunan na to. Ang kuan Arnold Schwarzenegger ng bagong panahon. Hugaw. 14. Okay na siya kay Igaw.
Sa ilalim ng puting ilaw. Kaya masalamatan ako si Arata din. Dibita. May dilaw na buwan. Pasalamatan ako may tanan na lang galangkob nato sa atong makabanan. Bitaw tangin ninyo si Agaw Edgar Panira. Mamayglay mo dumalay karon sa programang Wego Todo. Okay? Thank you so much sa tanan mga kabanan natong galangkob may sa Radyo Rapido. Thank you. Og sangan may sa pag timon sa among General Manager matag adlaw tanan paglawig sa kanginan Attorney Nick Banga. Uban may sa among KBSI Consultant Rapido Istong Nestor Caballes. Ako ninyong alagad sa kanginan oy blessed day dalay ko ng Diyos siyalo matod ni MG Survivor. Okay? Lindon katulong po. Magpasalamat magbilig ako malipayong buntag. Good morning. Dalay ko ng Diyos.